as DJ. Good morning mga boss! Amu Agawn! Mayong buntag sa akong mga gulapo o gulapa nga listeners/viewers. First of all, I wanna say thank you so much sa support. Grabe ang support na atong na-receive from you. So, daghang salamat. Ganahan man sad ta. Oy, unsa ba? Oh, come on! Alright, so lingaw-lingaw na ning atuwa, no mga boss? Amu Agawn! Again, thank you so much for tuning in and joining us here on your favorite pre-recorded online jamming, Bozz Radio. Kauban gihapon ang inyong higala, nga di tantong guwapo, pero sa gugma, tinudanay og seryoso. Bozzing Mar at your service, baby. Bozz, Amu Agawn. Sa atong panaguban karong buntaga, isgutan ta ang mga kasagara, no? Mga usual lines, mga banat. Kay panglabay lang kung muhisgot ag love. Oh no! Gugma, kulbaan. Come on! Alright, so ato ang sugdan. Atong sugdan sa mga linya sa babae. Kundi kauyon sa nanguyab. Sorry ha, pero di pa jud ko ready mahigog mag-usab. Ako sa taga-agtay mga akong saw. Onswa daw. Grabe sakita bitaw paminaw na ning mga linya ninyo girls. Purag manglumoy kalit atong lawas oy. Pero gwapo gani ang mo diskarte. Nah, way daghang pangutana, imay di pas mga Jawa. Di pa, kabalo mo unsa pay masakit nga linya sa girls mga boss. Come on! Kanang effort na kay kag text ba? Daghan na kay kag pasangil, mauna. Anong ni text kaniya? Unya, isin ra? Ang pait, kanang di jud basahon. Oh no! Talented jud ning mga girls ha. Maayo man kaayo magpakabuta bungol, basta patignaong ang nidiskarte. Di jud mo reply ang mga kabuang. It's 10:25 a.m. So alas 10:25 na sa kabuntagon. Alright, so time check brought to you by Villa Almera, a socialized housing project subdivision located at Kamanggahan, Buwanoy, Balamban, Cebu. An affordable housing para sa bagong magtiayon. Feeling magtiayon sa mga asawang tinaguan o girlfriend nga inampingan. Villa Almera Subdivision. You may call or text 0917-624-7320 and look for Ms. Rhoelen Yee, ang ahinting baog ug pilok. Sexy kay glihok. Siyempre, gulapa ang naginusarang dunia sa sigra. Kulbaan. And of course, tagaan na tuguras pagpasalamat ang atong mga sponsors for today. Dwight Mini Salon. Pinud-anay na confidently beautiful ang imong hair. Enchantress Beauty Lounge para sa inyong garantisado and affordable beauty needs. And a big yes sa 21 digital marketing services sa mga nagproblema sa mga karat at television channels. Hala diri na ta mga boss, Amu Agawn. Teaspoons, milk tea, snacks and cakes. Para sa atong mga higala all the way from Sultan, Kudarat. And of course, no, di angay kalimtan ang gipaabot sa tanan. Shout out! I wanna say hi to Miss Amielie Santoya, Rosalejos.
from Sydney, Australia. Kumusta mga kangaroo diha? To Miss Noraida Marie Esquibel, all the way from the Netherlands. Hashtag a good place to be great. Hello. Kumusta ka diha? And of course, sa akong gulapa og sexy nga agaw from Macau. Baby. Edlyn, gaw, kumusta atong hideout diha? Di sad magpaulahi of course ang usa sa akong pinakakusgan nga supporter from Balamban, a good friend of mine, Miss Vivian, Llamos. Hello, kumusta ka mo diha? Mayong pagpaminaw. Alright, so actually daghan pa kayo tag-angay is shout out. Nalimot na ko sa uban. Pasaluay taong ko mga boss, Amu Agawn. So anyways, daghan kayong salamat sa support kaning magbeshi nga si Roxy Flores and Neriliza Luague, Ibale. Grabe sa ni sila modalag support sa akong mga kabuang. Sama kasolido sa ilahang friendship. I wanna say hi usab sa akong mga gulapa o gulapo nga friends and professors from the University of the Visayas main campus, Graduate School of Business, no? Sa akong mga banggiitan nga classmates from the MBA program or Master of Business Administration. Ang sabot nga laag at imana, asa naman? And of course, dili kalimtan ang akong mga pinangga nga kauban sa trabaho. Mga perte, no? Mga perte kabuutan. Ayaw ng gwapo-gwapa kay Mugara. So, THICI Procurement Department, labi na sa purchasing group, na solido sa kayo ang support, no? The POS and PR team, sa akong mga coffee buddies diha. Na-refill ng kapis pantry. Alright, so sa mga wala ma-shoutout, so ato ang wala ma-greet. So pasaluan taon ko ninyo mga boss, Amu Agawn. Sa sunod, no? Sa sunod video, so ato paningkamutan nga kamo ang ato ang unahon. So stay tuned, kauban gihapon ang inyong higala na di tantong guwapo apan sa gugma tinud-anay og seryoso. Bossing Bar. Everybody shake your baby.